Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manang kaninyo. Anasab kini mo. Ngayon so, natong ihalad ding misa, alang sa tanan natong mga intensyon, mga grasya, gusto pangayon, mga pasalamat. Pil na to gampo kanunay ang atong nasod, ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno. Pil na to gampo ang mga masakiton o ang tanang mga kalag. Busaron mandam kita pagsaulog ning santos nga misa, itong hinulsulan ng atong mga sala. Isugit ko ang akong kasalanan, sa walay paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, iningalawot, misalig lamang sa kayo mo. Huwag tangana ang ako kasalanan, ug ang kaluwasan nga kung ipabot, ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, sa mga mahan ug tigpanalipod, kung wala ikaw, walay maligon, walay santos. Tultuloy kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa usong paggamit sa mga maayong butang nining kalibutan. Kini ang mong ipangayo, pinaagi sa mga Ginoong sa Kristo, imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo nagsugo kanako sa pagsulti sa katawhan, bahin sa akong kasubo ug sa pag-ingon. Manaligdig unta ang mga luha sa akong mga mata, sa walay hunong adlaw ug gabii, kay samdan ng akong katawhan o grabe kini kaayo. Kun moadto ako sa kaumahan, makita ko ang mga haya niadtong nangamatay sa gubat, ug kun moadto ako sa kalungsuran, makita ko ang mga tao nga himalatyon sa gutom. Nagpadayon ang mga propeta o mga pari sa ilang buhat, apan wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ginoo, gisalikway mo na ba sa hingpit ang Huda? Nasilag ka ba sa mga mulupyo sa Siyon? Ngano bang gisamaran mo man kami grabe o dili na maayo? Nangandoy kami sa kalinaw, apan walay kalinaw nga miabot. Naglaom kami sa among kaayuhan, apan kalisang hinuon ang midangat kanamo. Gisugid namo ang among sala kanimo, Ginoo. Ingon man ang mga sala sa among katigulangan, nakasala mi kanimo. Ayaw hikalimti ang imong mga saad ug ayaw intawon kami isalikway. Ayaw pakuulawi ang Jerusalem, ang dapit diin anaa ang halandong mong trono. Tumana ang kasabutan nga gihimo mo uban kanamo. Ayaw kini kawanga. Walay Dios-Dios sa mga nasod nga makapaulan ug ang langit bisan ang iyang kaugalingon lamang. Dili makapaalindahaw. Ikaw ang among gilauman, o Ginoong Dios namo, kay ikaw lamang ang makahimo ni ining mga butanga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwas sa kami.
Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwas sa kami. Ayaw hinumdumi bato kanamo ang mga kadautan kanhi. Ang imong kaluoy madali unta nga moabot kanamo, kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwas sa kami. Tabangi kami, O Dios, among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami ug pasaylua ang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwas sa kami. Paabutangan ha kanimo ang agulo sa mga binilanggo. Sa imong dakong gahom, luwasa sila nga gihukman sa kamatayon. Unya kami imong lungsod ug mga karnero sa imong panon. Magpasalamat kanimo sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwat, among isangyaw ang imong kadayganan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwas sa kami. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Una sa Panginoon, Basag ikan santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. himiyaw ikaw, O Ginoo. Nyami biya sa Jesus sa mga tao umisulod sa balay. Ang iyang mga tinunan miduol kaniya ug miingon, sultihi kami sa kahulugan sambingay may tungod sa sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, ang tao nga nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan. Ang maayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang mga ngani mao ang mga anghel. Maingon nga ang mga sagbot ipuson ug sunugon mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tao magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos gikan sa iyang gingharian sa tanan nga mao'y nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Ingon man ang tanan nga nagbuhat og daotan ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Din maghilak sila ug magkagot sa ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios modanag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa pamati kamo kun may dalunggan kamo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Ang unang pagbasa nato atong nadungog ang pulong ni Propeta Jeremias. O ang Ebanghelyo ato pong nadungog ang pulong sa Dios, ang propeta sa tanang propeta mao si Jesus. Kung maghisgot ang propeta, ang ilang kinabuhi dili sayon. Sila mo'y gipili sa Dios nga mahimong agianan, pulong. Sila mo'y tigpataliwala sa Dios ug sa katawhan sa Israel, sa Dios ug sa tao.
ug ang iyang misyon mao ang paggiya, pagbadlong, paghatag og warning sa katawhan sa tao. Maong dili sayon kay ang pulong nga mugawas sa baba sa propeta nga gikan sa Dios, labi na kun mobadlong siya. Ang maayo, maayo. Ang sakto, sakto. Ang sayop, sayop. Walay tunga-tunga. Mao nga kung usa ka propeta mubuhat niya na daghan ang mga tao nga masuko, maglagot niya kay prangka siya diretso, way lipod-lipod. Kay lagi agianan sa pulong sa Dios tig pataliwala. Sa unang pagbasa, usa ka pag-ampo ni propeta Jeremias ngadto sa Dios nga nagsugo niya. Ug ang iyang pag-ampo kung naminaw ta, gapadayag nga naa na siya'y makita nga mahitabo sa katawhan sa Israel. Ug ang rason nga mahitabo ni tungod sa ilang daotang binuhatan, pagkagahig o tig-a o kasing-kasing, nagsimba o nagbuhat o laing Diyos. Ug ang nakita ni Propeta Jeremias, daghang mga sundalo nga nagkatag lang nga nangamatay tungod sa gubat, ug ang uban na makwit sa bukid, mga tao nga gutom, naluya ug himatyon. Tungod niining maong nakita ug kamatuoran nga iyahang nasinati ug nabug-atan siya. Bisag unsao nila ang tawhan wala makabaton og kalinaw. Mao nga si Propeta Jeremias, dili lang nahimo siyang misyonero, giya og warning sa katawhan, ampo siya naghangyo sa Ginoo nga tabangan sila, hinumduman sila, kaluy-an sila, luwason sila sa ilang kahimtang ug tagaan ug kalinaw. Kini nagpahinumdom natong tanan, kitang tanan sa bunyag nakadawat sa Gaza, isip hari, pari ug propeta. Ug kay naa man taana, ihagit puta nga may sama ni Jeremias diha sa atong pamilya, komunidad, katilingban, nga musulti ta unsay maayo, mubadlong ta kun sayo, dili ta magpada, mubarog ta sa katarungan, pero sa samang higayon mahimo butang tighangyo, tigampo ngadto sa Dios nga kaluy-an pod ang katawhan, pamilya, komunidad na ato ang kauban, igsuon ug gialakaran. Mao nay hagit nato kay dili mahimo na way mo barog. Kay kun way mo barog, daghan ang mga alaot. Mao na sa Ebanghelyo, naghisgot si Jesus og katapusan paghukom. Diin lainon niya ang sagbot ug ang trigo. Ang sagbot nagsimbolo sa daotang mga tao nga wa mausab, ug ang mga tao nga maayo, ug sa katapusan iyaning lainon, ug ang daotan iyang sunugon, silutan sa kalayo nga way katapusan.
Mao na ang sunod natong madungog sa Ebanghelyo, usapod ka warning, pahinumdom, nga alaot tong tao, nga siya mo'y hinungdan, nga nakasa ang uban. Alaot ang tao nga nagpadayon sa iyang daotang binuhatan, wala magbago, ug ang mas kuyaw, kung ang maayong tao, mamahimong dautan. Kay usahay ra ba maguna-una ang tao, buutan unta siya, pero mada siya, muingon na siya nga, ay mao may ilang sistema, practice, kung dili ko musunod nila, papawaon ko, tangtang ko sa trabaho, di, apil na lang ko. Parihami. Mao may ilang paagi. Aron way langas, walay saba, walay away. Hilom na lang ko. Mao na'y delikado. Kay himong gitagaan o higayon ang dautan nga magmadaugon sa imong kinabuhi. Instead nga imo silang danihon nga mahimong maayo. Ngay igsoon, ato ning sulayon pamalandong ang Dios ay hatag nato, nagpugas nato sa maayong mga binhi sa tagsa-tagsa ng kinabuhi o kasing-kasing. Mamahimo unta kang sama ni Jeremias, matinod-anon, pero sa samang higayon, muhangyo sa Dios, nga hatagan in taon o kagawasan, kalinaw, ang katawhan nga nagpadayon sa ilang dautan nga binuhatan. Palihog manindog, ito karong ampuon pag-ampo sa katawhan ang atong tubag. Diyos sa kaayo, hingpita kami. Diyos kayo, hingpita kami. Nga ang sulugoon sa simbahan, magmasinugtanon sa kaubuton sa Dios, ug pangitaon nila ang makaayo ni adtong ilang gialagaran. Magampo kita sa Ginoo. Diyos kayo, hingpita kami. Nga sila nga gisangunan aron manalipod sa hustisya, ug muhubad sa mga balaod, musud-ong kang Kristo isip tinubdan sa kinaadman. Magampo kita sa Ginoo. Diyos kayo, hingpita kami. Nga samtang nagpaabot kita sa takna sa pag-ani sa Dios, magmanggiloyon kitang mutagad ug moalagad sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Diyos kayo, hingpita kami. Nga ang mga idaran, maalimahan ug mahupay pinaagi sa atong kamanggihuna-hunaon ug pagkahigala kanila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos kayo, hingpita kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos kayo, hingpita kami. Nga sila nga nangamatay, matigom ngadto sa gingharian, inig kating ani. Magampo kita sa Ginoo. Diyos kayo, hingpita kami. Kahilom sa itong tag-sa-tag sa kasing-kasing, ito pangayon sa Ginoong grasya nga itong gikinahanglan. Diyos sa langit ug sa yuta, dungga ang among pangamuyo sa imong katawhan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mugna sa Diyos, ako karon nagpakatakos sa pakigatubang nalang akong kahuyang ug ang pagpaubos. Bunga sa yuta o ginamang sa
sa taong hala sa ulipon pinag-iya ang Ginoo pagadayon. Pagampo mga igsoon, na kining ako ginyong sakripisyo, duwaton ta sa Dios samahan makagahom sa tanan. Duwatan ng taas Ginoo sa kabisog ikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayag gamay siyang ngalan, alang usab sa nang gabaslanan, sa dibukiyang santos ng simbahan. O Ginoo, duwata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo ngana sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang ibaya ang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay makagahom sa tanan ang matarong gayud nga pasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay huno nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daigo ng nag-aani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang Espiritu ron pagsantos sing mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Samang kaagi tapos ang panihapon mikuha si Sakalis. Pasalamat kaniyong pag-usab. Nihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalikan. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagpasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang mga lagad kanimo. Moa kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, moa nga mahingpit kami diha sa kugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo o sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Imoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, ban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon tong ampuon pag-ampo ng itudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Naayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, natagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ugsibo sa imong kawabuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Nasab ko nimo. Ipakita atong panaginig sunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan,
hatagi kami sa kalingin. Kini si Jesus, ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. No, dali ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ko. Magampo kita. O Ginoo, dawatang sakramento nga nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak. Kiningasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo mana kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Halad ang misa darang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.